Padayong gipasidan-an sa Davao City Police Office sa mga maglusad ug lihok protesta sa syudad nga ipabiling malinawon ang aktibidad. Sa impormasyong nakuha sa GMA Super Radio Davao, sumala ni Police Captain Hazel Caballero Tuazon ang tigpamaba sa Davao City Police Office. Nagpabilin silang alerto sa mga susamang aktibidad o gisiguro ang deployment sa kapulisan aron masiguro ang kaluwasan sa mga rallyista ug sa mga tao sa palibot dungan sa pagrespeto sa mga tao nga makapadayag sa ilang gibati ug mulo. Sobling pagpasidaan sa kapulisan, ang Freedom Park sa Rojas Avenue ang gitaganang lugar sa mga magrally. Gawas lang kung nakakuha og permit sa lokal nga panggamhanan aron makapahigayon og rally sa ubang lugar sa syudad. Hinuon giklaro ni Tuazon nga wala sila'y na monitor nga direktang hulga sa Davao City. Apan padayong gihangyo ang kooperasyon sa mga Davaoenyo nga isumbong sa otoridad kung galing dunay mamatikdang kadudahang butang o tao sa palibot.